Niadtong adlang Lunes atol sa Labor's Day celebration, sayo nga nagtigom sa Fuente Osmeña Circle ang mga empleyado sa Cebu City Government alang sa Santos nga misa. Gisundan sa Zumba og dayon ang fun run subay sa bagong ruta ni ini paingon sa Plaza Independencia. Inisyatibo kini ni Cebu City Mayor Michael Rama aron ipaabot sa mga kawani sa gobyerno nga hugot ang suporta niya sa wellness program sa matag empleyado, inabagan sa City Health Department. Pag-abot sa plaza, ubay-ubay nga mga tents ang nakamuntar subay sa kalihukan nga gitawag og halad sa mga trabahante. Mitanyag ang syudad sa Sugbo og libre nga mga serbisyo sama sa medical check-up, consultation, laboratory services, medical, dental ug optical services pinaagi sa CCMC ug City Health. Mihatag sab sa ilang free services ang ubang mga opisina sa City Hall, sama sa Tourism Office, Sinulog Foundation, DMDP, DVMF, Mix Legal Office, CHAMP, City Agriculture, CSENRO, Office of the Civil Registrar, CTO o DSWS. Una nang gipahibaw ni Engineer Susan Ardosa ato sa programang panaghisgot nga ang kalihukan daw susama sa City Hall at your doorstep, diin dad-o ng serbisyo paduol sa katawhan. Mensahe ni Mayor Mike Rama sa mga kawani sa gobyerno, ayuhon ang serbisyo ug panggaon ang trabaho. Sa mga mamumuo, sama natong tanan. Sa mga mamumuo, dili lang motrabaho tungod sa sweldo. Dili lang motrabaho, dili motrabaho sa sweldo. Kay gitagaan o kinabuhi sa Ginoo. Kay gitagaan o kinabuhi na mamatay ka na lang, ayaw mo buwan ka. Na mamatay ka na lang, tapulan ka. Nga igo. Muna importante kayo. In a Labor Day, importante kayo. Have fun. In a Labor Day, you work. Please. Have fun. So that when you go home, please. Kapoy na ka. So that when you go home, when you go to sleep. Kapoy na ka. And you wake up. When you go to sleep. Ang ubano, dili ka to. You wake up. Ang ubano, wa man sila kapuya. Yes. Naubaw sila sa ilang pamilya. Yes. Naubaw sila sweldo sa ilang pamilya. Gikan sa katawhan sweldo, buhis. Pero wala sila fulfillment. Highlight sa adlaw sa mga mamumuo, mao ang paghatag og Mayor's Awards ngadto sa mga empleyado nga naghawid og ubos nga posisyon sa gobyerno apan dako og natampo sa ikalambo sa dakbayan sa ilang pagkamatinud-anon sa pagpanerbisyo. Kini ang balita, Texarkana, Cebu City News.